maka-world tour ka kung magbisita ka sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental karong kapaskohan, sanglit bida sa ilang mga dekorasyon ang mga sikat nga tourist destination. Ano yung report ni Sheila Vergara Rubio. Christmas around the world ang tema sa Christmas decoration karon tuiga sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Busa ang mga Diasenyos daw nagsuroy-suroy sa nagkadiyang tourist destination sa kalibutan. Gidisplay ang replika sa nagkadiyang famous destination sa kalibutan ug giadornohan og mga suga nga nindot tan-awon panahon sa kagabhion. Pipila sa display mao ang Petronas Tower sa Malaysia, Statue of Liberty sa New York, Opera House sa Australia, Merlion sa Singapore, Pagoda Tower sa China ug mga piramid sa Egypt. Sumala ni Mayor Jason John Joyce nga pinaagi sa maong gimmick, mapahubsan gamay ang kapait nga nasinati sa pandemya sa COVID-19. Dahil nga may pandemya ay bawal yung travel, so madami ang hindi nakapunta sa iba't ibang mga favorite ng mga international tourist destinations. Kaya napag-isipan ng local government unit na magkaroon ng Christmas village at i-feature natin ang mga pinakasikat na mga international tourist icons. Sanglit sa kanindot sa Christmas decoration, daghang tao ang musuroy aron makatan-aw ug makapa-pictures sa mga dekorasyon. Apan gipaniguro nga mapatuman gihapon ang health protocol aron makalikay sa pagkuyanap sa virus. We would like to give a message to everyone na kahit may pandemya, kaya pa rin natin maging masaya basta meron lamang pagkakaisa. Itong Just Christmas Village ay hindi lamang para sa mga Diasenyos, pero higit sa lahat, regalo ng mga Diasenyo para sa lahat ng Pilipino. Maligayang Pasko sa ating lahat. Matod sa mayor nga bisan pinakatuwin na sila sa rehiyon ug sagad mga miyembro sa IP community. Ilagayod iselebrar ang Kapaskuhan taliwala sa pandemya. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.